Yan. Prepare kami guys at puntahan namin ngayon yung isang legend sa gitar dito sa Damulog, Bukidnon. So puntahan namin yung bahay niya kung saan yun banda. Malayo pa yun? Malayo pa. So tara! Ini pinanggalingan namin guys. Ang balay ni Babi sumunlay dong. Asa balay niya? Ako mo kita? Dito sa taas? Katong dito sa taas, foto? Layo pa? Ha? Layo pa? Kanang kuan raw. Babaw. Ito. Layo pa? Yan guys, papunta tayo ngayon sa bahay ni Kuya Bobby Sumunlay. So malayo pa yung akyatin natin. Ayan na pala yung bahay niya. Medyo malayo yung nilakbay namin. Galing pa kami dun sa bundok na yun. Yung kasada na yun. Nakita talaga namin dito para makita namin, makilala ito si Kuya Bobby. Dito nga siya ngayon. Yeah, good morning ya. Oh, good morning. Si Kuya Bobby. Siya guys yung yung lead guitar ng ikaw nga yung mo? Yung lead guitar. Composer. Oh, okay. So siya yung composer at saka lead guitar ng anong band yun niya? Shepherd's Band. So siya guys. So dito tayo ngayon sa bahay niya. Para pakantahin natin siya. Sample. So kung gusto niyo guys, magpatugtog sa banda nila. Kontakin lang si Kuya Bobby Sumunlay. Ilagay ko lang sa description yung number niya. So kung magpatugtog kayo, kung may mga kasalan kayo dyan, ikakasal na. Ikaw, kung ikakasal ka na. So, punta ka dito si Kuya Bobby, kontakin nyo lang. Mga Bisaya lang, mga Bisaya. Oh. Mga kantang Binisaya. Na pang kasal. May kasal, birthday, binyag. Yan, willing silang tumugtog sa inyo. Yan lang guys, maraming salamat.
sa bangka ang Diyos mo. Ang gugma mo pailo sa tanang mga butang, mutu sa tanang mga butang, mulaon sa tanang mga butang, muanto sa tanang mga butang. Ang Biblia mao ang pulong sa Diyos, nagatudlo sa tanan nga magakaitabo, nga nagahatag sa langit nga kasayuran, ug nagpasidaan sa tanan nga katawhan. O ang Biblia ang buhing pulong sa Diyos, nagatudlo sa katawan sa pagtukang Isus, ug sa pagdawat sa bugtong anak sa Diyos, nagihatag sa Diyos alang sa kaluwasan. O ang Biblia mao ang pulong sa Diyos, kawang lang ang tanan natong tinguha. Kinabuhitan dunay utlangan, kalibutan lumalabay lang. Karon mauna kayo ang saktong panahon, na ikaw ako usaon sa Ginoo. Karon mauna kayo ang hitag ng panahon, nga kitang duha mahimunan usa ka magtiayo. Ikaw itagdala sa Ginoo nga tungod sa gugma, ako maangkon mo. Ikaw ako gibutang sa Ginoo nga kitang duha, karon may usa niya diya sa kaminyo. Sa unang higayon nga
nakita ko ikaw, nabati ko may nipitik sulod ni nilughan. Dagi ako may mutang, huli ko ikaw makita, nasabtan ko ang gugma, ang hinungdaning tanan. Sa Diyos ako nagampo, ikaw akong gipangayo, ngayon tayo ikaw umubati, mahiguma ka na ako. Salamat sa Diyos, kay gihatag ka kanako, ang paghiguma mo kanako, karon na ang tungko. Gigugma ko ikaw, tuluning kasing-kasing ko, ang gugma ko kanimo, walay paglubad. Gigugma ko ikaw, dili sa unsang mga hinungdan, kaya tagka ka na ko sa Ginoo, tungod sa Ginoo. Gigugma ko ikaw.